Patay ang duha ka bata human gilamoy sa kalayo ang ilang panimalay sa Purok Rubia, Barangay Poblasyon, Sinakaban, Misamis Occidental niadtong nakalabay nga adlaw Lunes sa buntag pitsa 23 ning bulan sa Hunyo 2025. Ang duha ka bata na ila nga sila si Mark Anthony Burlat 4 anyos, Jimuel Burlat 2 anyos samtang anaa sa sulod sa ilang panimalay ang mga bata nga nakakandado ang pultahan. Sa interview ni Fire Officer 4 Anthony Ribotaso, ang Municipal Fire Marshal sa lungsod sa Sinakaban, nga sa pagkakaroon padayon pa ang ilang investigasyon kalabot sa nahitabong sunog nga mikalas sa duha ka kinabuhi. Matud pa ni Ribotaso nga mga alas 11 ang takna sa buntag usa ka personnel sa Philippine National Police sa maong lungsod ug nag-inform sa ilang nga adunay sunog nga nahitabo. Human nila nasairan ang maong taho, dali nila kini nga girespondihan og sa paghidangat sa maong lugar, naog daw na ang nasangpit nga panimalay nga hinimo sa light material ug mao na lang ang ilang nakita ang duha ka bata nga napaig na sa kalayo nga naggakos pa kini. Tanaw sa atong investigator, and then pag abot nila dito, they find out nga wala gyud ug daw gyud siya. Then nakita nila dito in town ang duha ka bata nga mura og ang maguwang tong gakulob siguro. Gihalob niya ba ang manghud? Oo. Tiloya gyud. Then ang balay tay tuod gihimo siya sa usa ka light material, ang iyang salog kawayan, and then ang iyang wool kawayan usab, kana bitawng gitawag nila og saksa ba na kanang kawayan lagi ana-ana. Oo. So mo na gihimog wool. Dayon kato na balay, wala gid siya bintana. Wala gid siya bintana. So, murag, wala gid siya kagawas. Kay, we find out also, pag abot dito, nakita na mo dito, kay according dito sa mga tao, na kana kuno day mga bata, gipadlakan day kuno na sa ginikanan. So, wala ang ginikanan ito higayon? Wala ang ginikanan atong higayon. Yes, oo. Wala dito ang ginikanan atong higayon na kay di ay kuno ang panginamuhi day kuno anang magtiayon kanang gitawag nila og mamunga. Kanang mamunga, then mangitag bunga kanang sa palm tree yata siguro na bunga kay namanggoy mamalitay daw kuno diha. So mao kuno din ay panginamuhi anak nila, mitabok sila dito sa Picas Barrio sa Libertad Baho padulong nag-alto. Mao kuno na mga ruta nila kasagaran gyud kuno. Kay mao gyud kuno na ilang panginamuhi in town kay mga kabos gyud pod. Mga kabos gyud kaayo mga ginikanan o kanang pamilya gyud pod. Dayon mao lagi to pag abot na mo dito sus mo na gyud subo gyud kayo tan-awon pamalandungon nga luoy gyud kayo mga inosente. Si Municipal Fire Marshal Anthony Ribotaso sa lungsod sa Sinakaban. Gidugang ni Ribotaso nga usa sa ilang gikonsider ang pagdula og lighter sa mga bata nga mo'y hinungdan sa pag-ulbos sa kalayo. Ang apuhan sa mga biktima na mahayag nga posible nga adunay posporo o kaha lighter nga ana sa sulod sa panimalay nga gidulaan sa mga bata. Atol usab sa maong hitabo, wala sa ilang panimalay ang apuhan tungod kay nangita usab kini para sa ilang panginabuhi. Imposible po kay masunog o way nagadilin nga kuan lagi. Mapunta masayo. Nagduda mo nga, nagdula og kanang lighter to mga bata. Anak yun, nagduda yun nga na may lighter pero wala mo ato higayuna sa pagkasunog. Kaya doon naman kayo mo. Doon naman inyong balay ko. Kaya sir, pero ako kay manungha man ko sir. Manungha. Di ka nagtungha ito kagahapon. Ana niya sir. Diha. Ano nag-usilingan na. Ikaw po sir, ako ka nagtungha gahapon. Nagtungha po ko kanang manubay bunga sa matugas. Bunga. Minis. So pagkabalo nimo kagahapon pagkuan. Pagtawag nila nako. Ingon nila na sunog lang kang balay sa masawong mo to. Unsa imong pangita dito mga bata? Mga bata yun akong kuan pero nakita na ko og daw naman ang mga bata na nagkakuan naman yun sila. Wala yun ko'y mahimo, hilak na lang, tuda kay. Wala naman yun ko'y mahimo. Matabang nila kay nahuman naman silang naugdaw. Si Leonisa Giringay, apuhan sa mga biktima. Sa pagkakaroon ang duha ka bata nga biktima sa sunog ang gilubong na kini kagahapon sa buntag sa Sinakaban Catholic Cemetery. Alang sa DXDD Radio Campana, Radio sa Simbahan, WD45 Dudong Bargamento,
Danag sa Dakbayan.